Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa ikaunom kabulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki ug nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya moanak, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabuon ta kanako ang imong gisulti. Ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining abot sa anghel ni Maria, niya giingnan siya nga paglipay, bulahan kaayo ka. Usa ni siya ka pagpaila nga before pa si Maria nagmabdos ni Jesus, kay mo ni ang dako niyang dungog kaning pagkainahan niya sa Dios. Before pa siya nagmabdos ni Jesus, si Maria di ay duna na siya'y commitment nga sulugoon gid siya sa Ginoo. Kamo pagkamatko ninyog buot, duna na ba mo'y commitment or giangkon na panaad nga sulugoon mo sa Ginoo? Ang atog yung mahibawan, sulugoon kita sa atong ginikanan. No? Morog mao sa tingali ni sayop sa mga ginikanan, kay wa gyud kayo'y ginikanan nga nagsigig sulti sa ilang mga anak na sulugoon gyud ta sa Ginoo, ha? Kitang tanan sulugoon gyud ta. Kana bang moingon day panglaba kay sugo na sa Ginoo? No. Eskwela dong kay sugo na sa Ginoo. Ayaw pamakak kay sugo na sa Ginoo. No. Ayaw mo pagsigi og date-date anang inyong uyab kay wap amoy kasal kay sugo na sa Ginoo. Ayaw mo pagsigsugal kay sugo na sa Ginoo. Ayaw mo panigarilyo kay sugo na sa Ginoo.
Ayaw mo pangawat o kwarta kay sugo nas Ginoo. Ayaw pagsigig pasiksi, tabunin ang mga part sa imong lawas nga murag mo hatag o kalaway kay sugo nas Ginoo. Ana unta no? Ayaw mo pangiskis anang inyong kilay kay insulto nas Ginoo. Ngayon ana ba? Tingali kadto si Santa Ana o si San Joaquin, gasigi gitog sulti ni Maria nga tumanon gyud ang sugo sa Ginoo. Muna si Maria gamay pa lang nasud na siyang hunahuna nga sulugoon siya sa Ginoo kay batan-on pa kay ni siya 13 anyos bana-bana ani 13 anyos mao na ni ang iyang sinultihan. Kamo 13 anyos mo sa inyong sinultihan sa una. Ingon ani? Boy. Siging sayaw, TikTok, ana labi na mga batanon karon, tanawan na mga 13 anyos nga batanon karon. Hasta gani murag 20 anyos, mura pa magway buot. Di pa gayo, dili pa ugdang ba manabi ba? Pero si Maria, 13 anyos, mao na ni sinultihan. Maingon gyud nato nga ang iyang parents maayo gyud mo atiman niya. No. Og mao ni ang nindot kaayo. Diha ganing niduaw si Maria sumpay ani sikan option sa atong gospel karon katong pagduaw ni Maria ni Isabel. Nakadungog siya nga si Isabel mabdos iyang igagaw niya tiguwang nasad kaayo. Ningadto siya aron pag-alagad pero mabdos nasad siya sa Ginoo. Pagdaig yun ni Isabel ingon kanatong maghimaya ka Maria ba ingon. Maghimaya ka Maria. Bulahan ka. Ikaw ang pinasidunggang babae sa tanan nga mga babae hangtod sa tanang kaliwatan. Muna'y gisulti ni Isabel. Si Isabel, tiguang. So, siyempre, may siya mutabi. Ugdang siya manabi. Pero unsay tubag ni Maria, mas ugdang pa kay sa kang Isabel. Oy, ingon siya, ang akong kalag nalipay diha sa Dios na akong magbubuhat. Kamo, o kamoy pangutanon ron, hay may makalipay ninyo ang Ginoo o maayong panglawas? Na, istorya. Masakit lang kanser. Wa na, guol na, hulo, nasakit o kanser. Ana, wag yun maghunahuna nga, bisag masakiton ka na, ang Ginoo dihagon. Di ba? Masunog ang balay, guol na, nasunog akong balay, hilak-hilak na yun. Saan lang nasunugan ka? Tuktal na amang Ginoo diya. Nanibiya din imong Ginoo pagkasunog sa imong balay. Hoy, tubag. Gikawat imong kwarta, gitulis ka, hapit pag yung kapatya, hilak na yun ka. Ngano mo day, pagtulis nimo, naapil daigda ang Ginoo day sa tulisan. Muna si Maria nihilak pero wa gyud mo reklamo sa dihan gikuha hastang iyang anak gikaniya. Kay ngano man kahibaw si Maria na ang iyang kalipay naa sa Ginoo. Og nahitabo kini tungod kay si Maria nagsunod gyud kanunay sa kabubuton sa Ginoo. Muna'y nakanindot niya. Gitudluan sa gid siya. Muna si Maria wa maguol nga si Jesus iyang anak wa ka eskwela. Ngano man, sige ra sad siya tudlo ni Jesus bahin sa pagtulunan sa Ginoo nga ikaw kinahanglan gyud kang sulugoon kas Ginoo. Kay matud pas mga theologians pagsud kuno ni Kristo diri iya mang Philippians chapter 2 iya mang gihukas ang iyang pagka-Dios niya iyang gisulob ang nature gyud sa tao. Niagi sad siya nga murag bata nga way nakatunan. Kanang wa gyud nakatunan ba? Mao bitaw nga mipili ang amahan ang Dios ni Maria ug ni Jose kay kanang at least kamaong mutudlo og Dios non nga pagtulunan. Kay ang nakainahan pa ni Jesus mga drug addict katong siging paman kani ta si Jesus drug lord unta ni. Okay, niagi man siya sa human nature, di ba? Ang bata, wa man ginay nakatunan, kinahanglan man ani mo tudloan. Mao sad na si Jesus. Mo na si Maria, wa magguol nga di sila kapaeskwela ni Jesus. Ngano man,
tudluan tanig Ginoo. Nya unsa may itudlo nga masulugoon kita sa Ginoo. Pasti lang ninduta og ang tanang tao unta. Abisan lang ang tanang Katoliko mahimong sulugoon sa Ginoo. Si Pope Francis sa dihang nag-ampo siya para sa kahimtang sa Ukraine o sa Russia, mihilak siya. Wa siya katiwas dayon og basa siyang pag-ampo kay ang iyang gihuna-huna nga magsuon raman kita ni sila. Nganong nagpinatyanay naman eh. Munang gihangyo niyang Ginoo taga itawon sila kalinaw nga nagsukad sa pag-ilhanay nga sila managsuon. Isip amahan sa atong Santo Papa sa katawhan, mag-uol sad siya nga kanabang magubat ang matag tao, murag og ikaw inahan ka or amahan, imong duha ka anak gasigig sinukmagay gadinunggabay, mali mo katawa ka. Nya naalkansi ng maguwang kay perti nang daghanag samad, moingon ka kana dong ana tiwasa dong mo ana ka muhila ka og tinuod kang nibati. Nya karon ko nang inyong silingan nakawatan kayo gidakop gikulata nya kamo mo'y gilungkab bag-o mong gilungkab nya nasakpan gikulata, malipay ka ha? Wala ba mo tubag ay gikulata ba sa inyong silingan kay nasakpan nga gilungkab ang inyong balay daghan kay nakuha, malipay dili mga yawan mo malipay gid mo kay ngano man ang imong kalipay tuwa mas imong mga butang, tuwa mas imong kwarta, pero si Maria dili malipay. Ngano man ang iyang kalipay naas Ginoo, kahibaw siya nga ang Ginoo nag-ingon higugma agid ang makasasala, pasaylo agid ang makasasala. Muna si Maria wa gyud mo hangyo sa Ginoo nga siluti ning nagpatay sa akong anak, kining nagtorture sa akong anak siluti ni sila. Wa gani sa Birhen sa Guadalupe nagpakita siya aron pagtudlo sa mga tao ihunong naning pagpatay o kinabuhi. Kay ang mga bata kunos una i-offer man ngadtos adlaw. Ang ila dito bang mga pagan practices, ang adlaw may nooy Ginoo ila mang i-offer ilang anak. Si Maria ni tudlo ihunong nana. Muna kanang picture ni Maria sa Birhen sa Guadalupe, di ba gahayag mo na dire, iyang gisalipdan ang adlaw. Salipdan niya. Nya kanang murag sungay ingon ana, iyang giyatakan ang buwan. Kay ila man sa nang i-worship. Nya niingon din siya, Ginoo nay atong sentro. Dili na kana mga tuo-tuo, dili na kana mga superstitious, kana mga Ginoo-Ginoo. Mo na kita sa dinhi maning kamuta nga masintro unta nato ang atong kalipay diha sa Ginoo aron mahimo sa tang instrumento sa pag-umol sa mga batan-on nga mahimong responsable sa ilang kaugalingon, dili kay mga danghag kaayo dadon lang dayon ana mga TikTok kana mga porn o uban pa diha sa social media. Ingon ana na lang taon ka fragile or ka lulid ang mga moral stance, moral principle sa ato karong kabatan-unan tungod kay kuwang na sa pag-ila sa Ginoo.